Hello. Mayong Buntag Mindanao, mayong Buntag Visayas, mayong Buntag Luzon, mayong Buntag Tibu Kalibutan. Nga kanun na nagasunod niya atong programa. Matag Buntag, Matag Gabi, Diri sa Tili, Radyo, Radyo Ronda, DXQ, RP, and CDO. O mayong Buntag usap, sa itong mga isoan diya sa Dabao, Iligan, Iligan, Og may punta ko sa house at may ikso ang sa buhol, Kamigin Island, Bukidnon, Nun. Mi Samis Oriental, sa itong siyudad sa Cagayan de Ro City. Good morning! At law nga, Sunday. This is the day that the Lord has made. We will rejoice. We will rejoice always. Okay, let us pray. Father God, we come to your presence in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. With the power of the Holy Spirit, Father God, salamat kay Kabuntagon, super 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 sweet ang amo super super healthy ang amolawas, super super victorious ang amo kina buhi. Tungod kay kanunaika nagamandog na Holy Spirit, I acknowledge your presence this morning. You welcome kuya Jesus the Spirit of Santo. Salamat Lord ngayon ka na po sa mga tahan from the north, south, west, east. Imong abrihan ng ilang spiritualis Lord. Imong dihugan lang dulungog. Salamat sa billion, billion soul watching and listening in our program. Salamat sa minsan, Lord. Salamat sa anointing ay maghihimpad sa mga lagad. Arong pagbungkag sa tanang mga yugo, mga problema, mga sakit, kagubot, kaguliyang, kamatay. divorce, division in the name of Jesus. Satan, you are the source of this confusion, source of modern. You are the source of this, the principalities, the powers, the rulers, Desperate wickedness in high places. The Prince of this year. The God of this world. I will destroy your plan right now in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mga bungag ang inyong mga plano. Dili ka mong penetrate Dili mong magka-himog sa mga sa Even this morning. walay makababag sa pagpanimbahon sa mga katawan sa Diyos. In the name of Jesus, mga bungkag ang inyong mga plano, inyong mga laraw. Salamat Lord. Ng mga ang makalag, ng mga pangalagad, diya kanimo, Lord, from the north, south, west, east, sa word of God, spirit and light. Salamat para God ng huwag na ng mga corrupt ng mga, mga leaders ng huwag na ng mga anti-government communism ng huwag na mga taong mga daotan o mga yag-yag ang mga kulto ng pagtulunan. O salamat Father na magabaha ang kagutom sa mga tao sa pulong sa Diyos. O salamat sa anointing na matagpulong mga sa mga baba. -ba. That's In Jesus' name. Amen. Okay. Pala yung ta. So, ayaw kalimot. Manimba ta. So, kamudiya sa Luzon. Kabuyaw. Luz, Laguna. No? Natay fellowship diya. The Wall of God is Pilandai. Pastor Vivian Lizardo diya sa Kabuyao Laguna No dia usap sa Buhul Pandan hagna buhul Dia mo panimba The word of God Pastor Chupilo Yumo Dia sa buhul Og dia usap sa Katarman no ya sa uh, Eh, hey, katarman ah ha? oh galdo ya yeah, satu uh, to sa to nga dapit katarman hmm we no dia pun sekitar mana tapi sudah kang galdo Oh no oh, dia mau fellowship Oh dia po ani klaberia pastor juri katarata sa mat i klaberia na si pastor pastor Bernice Singunya Oh dia po umagling uh, si Pastor mahapon diha simba no? kang berni sa umagling sa tawag malik bukin okay sa ato diri sa sintro sa kaya ni rosity diri sa uh, kapistano muntalban Montalban Capistano Rizal Jeter no Dresa Sinihan Montalban Capistano Capistano Montalban Rizal Jeter no magsugod tong paniban alas 9 magkita ta karong alas 9 or sa hapon pud alas alas 3 pili ka asay pinaka the best ni mga time Okay, pada yung ta. o makita sa itong programa diya sa live stream, no? Kung sa itong panimbawang live stream, alas nyo yung bigyan na na, ah. The Word of God, itype lang ninyo ang The Word of God, Spirit and Life, Ministers, Ministries Incorporated sa CDO. No? CDO. Okay. So, kung doon na kayo Biblia, just open your Bible with me dito sa Malachi chapter 3 verse 16. Ma then those who feared the Lord spoke to one another, and the Lord listened and heard Him. So a book of remembrance remembrance was written before him for those who feared the Lord and who meditated on His name.. Unya ang unya ang mga kahadlok ni Huba nagasulti sa usa og usa. Ang Ginoo mitagad og namati kanila. Og ang usa ka sa handumanan gisulat sa tubangan niya alang kanila nga may kahadlok sa Ginoo nga nagatahod sa iyang ngalan. Verse 17, Malakay chapter 3 verse 17, They shall be mine," says the Lord of hosts, "on the day that I make them my jewels, and I will spare them as a man spares his own son." Who serves him? Sila mahimong akua nagingon nang gino'o sa mga panon ang akong linaen nga bahandi sa adlaw nga ako maghimo niini ug o akong ipaligkawas sila sa mga tao nga magpaka magpalingkawas sa iyang anak nga lalaki nga nag-alagad kaniya verse 18 so you will again see the difference between the righteous and the wicked between one who serve God and one who does not serve him. Unya sa makausa pa, inyong mailahan ang kalainan, taliwala sa matarong o dautan, taliwala sa nag-alagad sa Diyos o wala mag-alagad sa Diyos. Ang Diyos magapanalangin o dugang sayang iyang mga pulong. So, ang atong minsan, karunig so, no, diri na ito tumong. Kining verse 16. Sa so verse 16 naging diya, Then, those who fear the Lord spoke to one another. And the Lord listened and heard him. So the book of remembrance was written before him for those who fear the Lord and who meditate on his name. So, ato makita dere, so, no? nga kining libro sa pag sa handumanan ang libro sa handumanan nga nahisulat no ni mga tao nga kun sa Dios ni kun sa pagbuhat og sala no ang Dios daga pamina no kining mga tao nga kun sa Dios sa, sa Old Testament gud. Uh, kinahanan mahadlokon ka sa Diyos. Why people pray to the Lord? Okay. Malisang sila kung ikaw magbuhat dautan kay batuon ka, patyon ka. Well, here in the New Testament, dili na ta mahadlok sa Dios. Why? Tungod kay anak na ta sa Dios. Dili na ta malisang sa atong amahan kay na anak sa Dios pinaagi sa pagtuok Kristo so diri di, atong makita nga gisulat sa Dios ang mga handumanan sa mga butang nga atong gibuhat nga mga maayo Muna na hinungdan nga dili di, makalimot ang Dios no so matod pa diri nga mga katawhan sa Dios no nga nagahisgot o nagapamalandong sa iyang mga pulong o ang Diyos nagapaminaw. No, naminaw siya nato. ito. pa sa atong gibasa. No? The Lord took notice and lesson. So the book of remembrance was written before him for those who fear Yahweh and had high regards, regard of his name. So, yun hindi ay mga tao ng mga anak sa Diyos. No, kita mga anak sa Diyos. Sige man taghisgot nga. Kumusta mga sister, pastor, maayo kang ginoo. Maayo ka ang Diyos. Kanunay siya nga nag-supply sa akong mga gikirahang No? Amin ako ang ang Diyos. Pero kung ikaw may mong kapoy, lisod kayo, Pasto, So, muna, usahe sa itong kinabuhi, atong isugid ang mga buta nga diri, ang nga isugid kay Na sa iyo, nga, kinabuhi ka matayon, anay gahong sa itong dila, ato rabang sam, dawato ng sa dawaton ang samputanan sa itong ipamulong. No? Magbantay ta. The Book of Remembrance, ang libro sa handumanan, iyang susihot ang mga maayong buhat nga atong gibuhat, iyang pagahinuman. No? Sama sa kinabuhi ni King Hisikaya. Si King Hisikaya nag na sa Diyos nga mamatay na siya, mangandam na siya. Apan mingon siya, Lord, remember me no? Giyon sa nako pagbuhat pagtuman sa imong mga kasubuan. Ug mihilak siya. Ug atong nasayran nga gitagaan siya 15 years additional siyang kinabuhin. Tungod ka ang Diyos na hinumdom sa mga butang na maayong buhat kaya nga itong mga maayong buhat, na-record na. No? Muna nga itong buhat, may kalibutan, magbuhat ng maayo. No? Kaya ang Diyos, dili makalimut, dili sa hiwi, nga makalimut sa itong mo Muna gawin niya, then do so fear the Lord, spoke to one another. So, ang mga tao, nga na-hadlock, no, ang may kahadlock sa Gino'o, nagsulti ang usag-usa. Ang ginoo mitagad, huwag na mati kanila. Huwag ang usag, -usag. kabasahon sa handumanan gisulat sa tubangan niya. Alang kanila nga may kahalok sa gino, huwag nga nagtahod sa iyang nalan. So, iyang garikol isuun. Muna nga, walay tinaguan nga dili mayagyan. Hugmataot pa sa Salmo 111 verse 10. Matod pa niya sa Salmo 111 verse 10, the prayer of the Lord is the beginning of wisdom. All who follow his instruction have good insight. His praise endures forever. Ang pagkadalok kang hibaba mao ang sinugdanan sa kaalam. Ang tanan nga nagtuman sa iyang mga sugo adunay maayong salabutan. Ang iyang pagdaig na nagpadayon sa walay katapusan. See? So, ang iyang mga pagdaig, malipay siya. Sa pagpaminaw sa mga tao nga mahadlokon kanya nga nagatuman sa iyang kasuguan. One again, the Deuteronomy chapter 4, verse 5. Look, I have taught you statutes and ordinances as the Lord my God has commanded me, so that you may follow them in the land you are entering to possess. No? Ug aniya garon akon nagatudlo kaninyo ug kabalaoran ug mga tulumanon ingon sa gisugo kanako ni Jehova nga akong Dios aron mao ang inyong pagabuhaton sa Telewala sa yuta din komo magasunod sa pag panag ni niini So ituluan sa Dios ang mga Israelites sa mga ordinances no o mga sugo, aron sila, dili musimang sa dai, laing dalan. Apan, ato nakita. O lagi ako inada, ilang kinapoy. Although, na nila ang mga mirla galong agibuhat sa Dios apan naagya agiapon kanila ang pagkawalay pagtuo no walay perseverance gawas lamang ni Joshua og Caleb nga silang duha matinod anon sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ug sa verse 6 niya gingon verse 6 carefully follow them for this will show your wisdom and understanding in the eyes of the peoples when they hear about all these statutes they will say this great nation is indeed a wise and understanding people. No? So kung bantayan na to ang iyang kasaguan. No? Matod pa busa bantayan o buhaton ninyo sila kay mao ang inyong kinaadman o salabutan sa mga mata sa katawan nga nakadungog ni ining tanan nga bala, bala or, kabalaoran og magaingon sa pagkatinud gayud kining dako nas dakong nasod maoy usaka ka mangi o masina katawhan so kung atong tumanon ang mga kasugo sa Dios mga ordinances mahimo kitang bantugan ng mga nasod mosob gyapon garong panahon ha? na kung kita maminaw sa pulong sa Dios, o atong gikinabuhi ang pulong sa Dios, may ang great leader, Yes. Kung atong tumanon ang iyang pulong. Tungod kay ang Dios na minaw siya. No? The Lord lesson and hear them. Minaw man siya sa atong mga istorya, Niya, iya dang i-record ang atong mga gisulti. No? Ang iyawa po, pun Nagbantay sa atong mga negatibong istorya siya ang mag-execute tungod sa mga ba-ba nga walay pulos nga atong gisulti. Muna nga kinahanglan, bantayan nato atong gisulti. No? Sahay magod, kaya wala kita kasabot. Ang mga pulo nga atong gisulti, nga mga negatibo, mahitabo gina sa atong kinaboy. Tungod kay si Jesus mismo na ganyan sa Matthew 12, 36-37, nga magahusay ta sa matagpulong nga walay pulos nga atong gisulti no mahusay ta mana nga na ato pagsulti nga dili maayo mga negatibo mga daotan kay ugma damlag muhab muharbis ka sumala sa si imong gipamulong no sama sa mga Israelites na mulong man silang nga mas maay pag mga matay kami diri sa kami ngawan no og nahitabo gyud sumala, gipamulong. sumala ladungog. Ah, ladungog sa silang gipamulong ngunay yun ang Dios sumala sa akong nadungog ah, nadungog sa Dios ilang gisulti sumala sa akong nadungog no akong pagabuhat dun sumala sa ilang gisulti muna nagsigis nagsulti nga lisod ang lisod yung ka buhat dun sa Diyos nga lisod ka pero mingo ka hayahay hay, kay mga lagad sa walay problema super hayahay hay. muna yung mong kinaboy hayahay hay, sama na ko ha so ako ko'y kwarta mo yung hayahay wala may kaon mo yung yung hayahay walay problema muna nga ang Diyos yang gerikod. Hantun mo ang tanah panahon nga imong dawaton ang imong gipamulong. Kay mao man gisulti sa pulong sa Dios. No? Sa so, una magampo ko. Dugay ko maghumag ampo labi na sa pagkaon. Muampo ko Lord, salamat sa lechon baboy Salamat sa dimoradong rice. Salamat sa mga kanggod tanan. Nganlan ako dugay kong mahuman mga mga alimang mga dagko mga lamian nga mga sudan Lord, Dugay kong mahuman. So ang akong ipangampo gitu ba sa Diyos? Minaw man siya. Na po siya kalimut. Kaya eh, ang iyong buluhaton doon, naminaw man siya sa ato mga pagampo. Mula, mag-istorya ta. Naminaw ang Diyos. Naminaw po lang yawa. Mabit na may ingo sa Numbers 14.38. Numbers 1428. Say to them tell them as as surely as I leave declares the Lord I will do to you exactly as I heard you say then awal lagi. Nga no, may mga pamulo nga mga matay sa wilderness patay sila no no na Verse 29 Your corpse will fall in this wilderness. All of you who were registered in the census, the entire number of you, 20 years old or more, because you have complained about me. nga kami ngawan mga pukan ang inyong mga lawas nga patay og ang tanang mga na, naisip ninyo sumala sa tanan ninyong ginadaganon ganon ginag, ginag, gikan sa kaloh kaluhaan katuig ang kagulangon og ngadto sa itaas kadto nga nagabagulbol batok kanako tanawa sa verse 30 except no I swear that none of you will enter the land I promised to settle you in except Caleb the son of Jephunneh and Joshua the son of Nun tanawara sa pagkatinuod gayon dili kamo makadangat ngadto sa yuta sumala sa akong gipanumpa nga kamo makapuyo dito gawas kang kalib ang anak ng lalaki ni Jipuni o kang huswi ang anak ng lalaki ni Nung. No. Tanawa. Patay. Muna. Pati ka mga evil report. Mga dautan ng mga negatibo ng mga pagtudlo. No? patay. Huwag matod pa sa Numbers 14.37 Those men who spread the report about the land were struck down by the Lord. Tanawa lagi. Bisan ka itong mga tao nga na nagdala. Huwag daw tang taho. Mahatungod sa yuta matay pinagi sa hampak sa tubangan ni Hoba. Mula. Imbis kayo may balita noong saan mga mga leader. Si Kuan, gipatay sa Diyos. O gikuha sa Diyos. No? Gipatay sa Yawa. Kaya wala man musukul. So, sa kung saan ni mo gribyo kung dili ka magmasinugtantun sa Diyos, di guna mo ubi si satanas. No? Putante sa itong kinabi, mo sumitar ta sa Diyos, submit to God. That is the time that the devil will flee from you when you resist it. Di ka masinugtantun sa Diyos, palpak ni mo kinabuhi. No? Mao na. Gihampak sa tubangan ni Huba katong magadala og mga daotang report. Lain na po report nga we are not able to enter the land of promise because the people that dwell here, they are, ha, huh, they were, so giant. We are like a grasshopper. That is a bad news. That is not the good news. No? Pero si Joshua Gali, lahi ang ilang espiritu. So, ang may balita, ang gisulti sa Dios. Dili ka lang gisulti sa tao. The good news is the word of God. The word tell us that whosoever it on Jesus Christ, you shall have eternal life. That is the good news. No, ang mayong balita mo, ang pulong. Dili ka ng pulong sa tao. Mingon ang pulong sa tao nga, di na ka maayo. That is the bad news. Do not accept it. No, kaya kung imunawaton, you are defeated, you are patay right? Patay. Muna. So, importante nga atong tumanon ang pulong, dili pulong sa tao. Because the world of man is like a grass. Malaya, mapalpak, apalang pulong sa Diyos, nagalungtad sa walay katapusan. No? Clear kayo ang Bible. No? So, ang Diyos, na hinumdum siya sa iyang mga saad, pero ang saad sa tao palpak. No? Gisulat sa Diyos ang mga maayong butang na atong gibuhat. Sama sa kinabuhi ni Tabita durkas Gipatay siya sa yawa tungod sa iyang pagkamanghinatangon. Apan tungod sa iyang mga maayong buhat ang Diyos na hinumdom kaniya. Muna hinungdan nga gibuhi siya pag-usap. Tungod kay dako siyang na maayong mga binuhatan. Ang Diyos dili makalimot sa atong gibuhat dili siya No? Dili po nga mamatay si Tabita. Tungod kay maposlanon siya nga nagatabang sa mga babaeng balo nga mga kabus. Siya o sa kababaeng manghinatagon. na nga dali ampuan. Dali ra mubangon pero kining mga hakog niya ampuan nimo ay na, uy, gausik-usik lang kag time. You are wasting your time. Niya to mga tao nga wala gibuhat. No? Ang Diyos dili makalimot. Huwag matod pa sa pulong sa Diyos. Sa mara ka mong nagtigong o bahandi nga sa langit. Nga sa panahon nga ikinipagahinong duman sa Diyos. No? Kaya iya man ginihinong duman, labi nagmingong ka, Lord, remember me no tegaan ta ug dugang mga adlaw sa atong kinabuhi dili ta sa yung matay no diha sa bible akong gitun-an nga walay mga apostolis na matay sa sakit nga lumang karung panahon nga ang mga pastor mga bishop mga reverend Natiklo man sa mga sakit. Ha? Why? Tungod kay ang ilang kaalam gikan sa human wisdom. Wa well, sila that the wisdom of this world is foolishness in the sight of God. Nganong gitawag kini foolishness? Ah, kay pulong guna sa tao. That is the world of man. The world of man is like a grass. The wisdom of man is like a grass. Nga dito man mo to ang mga pastor sa doktor. Di man sila mo to o nga si Jesus is the best healer. Di patay! Patay! Igsoon e, higala. Clear kayo ang Bible. Ang musalig sa tao mahimong tinunglo. murag ngunang nahitabo na sa aton nasud sa Pilipinas halos sa atibok kalibutan gawas lamang sa mga mga laing nasud no wala sila madaot sa COVID-19 huno na ah, ang USA kabantugan ng mga medicine mga bantugan nga doktor Even our doctor here in the Philippines is not qualified to be a doctor in USA because ha? Huh? Hina. pero nakasulbad ba sa COVID-19? Sila ang pinakabaga ng langamatay tungod kay sila nagasalig sa medisina. Usahay, usahay nga itong Pugsul lagi ta Ya, di ba tama ka ng COVID? Kay human na matagi ayo. Wala hinigiban nga mo nga magbampuson bato ka na habis ang unsang hinigiban nga gipanday nga magmalampuson bato ka na to sila atong pagahukman tungod kay dili makaayo ka ng medicine ang makaayo si Jesus Christ. Siya naman. God used me to to prove the whole world that only Jesus is the best healer. Wala nagilain pinagadabes. Wala nilain nga makasatisfy sa itong kinabuhi. Only Jesus. Why man, Pastor Kaslam, that only Jesus can satisfy us? Yes. Because you can ask anything. In my name, Jesus said. You can ask anything to the Father in my name. Mangayo ka aron mahingpit ni mong kalipay. Mulang hingpit ni mong kalipay. Money cannot satisfy you. That's why Paul said, Command to the rich man, Ah, Dili sila magpahitas on sa ilang kaugalingon ni magsalig sa bahandi nga dili arang makatabang kung dili sa Dios nga makahatag ka nato aron kita malipay pagkanindota. No? Hebrews chapter 6 muntay na siya. Nga tambagi ang mga dato. Command the rich man. Tanawara. This is the truth. Bisa kung sao Atau itong paningkamot. Kung dili tamuduol sa Yang Ang ato kay na immune naman ta. Na immune naman ta. No? Say immune pastor. Mana yang dia sah? nga matod pa diha instruct those who are rich in the presence of age not to be arrogant no matod pa sa 1 Timothy 6:17 Tudlui o oh, suguan ang mga dato nining panahon karon nga dili magpahitas on o ipamutang ang ilang ka, ang ilang paglaom diha sa dili magkatabang nga bahandi wealth uncertainty of wealth but on God who richly provides us with all things to enjoy tanang butang anong kita malipay eh? so sa Diyos na musaling ang Diyos na minaw na to, Sabini saya pa atong basahon sabini saya para klaro klaro kayo no matud para sa 1 Timothy chapter 6 verse 17 pahimang no eh ang mga dato nga dili sila magpahitas on o dili magsalig sa bahandi kundili sa Dios kay ang bahandi dili makahatag og kasiguruan apan ang Dios sa so walay sukod naghatag kanato sa tanan aron kita malipay hallelujah tanan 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 so wala gila yung pinakadabes wala gila yung Clear ang Bible. Umuhatag ko nyo, example. Tena na uh, itong babaeng talinugo, much money. Ang taong daghag kwarta, daghag doktor, para paniguro, mga maayos yung sakit. What happened to here? Naubos ang kanyang pera. At ang kanyang sakit, milala, misamot, Ah, Naubos ang kanyang pera. Apan ang iyang sakit, wala yun maayaw. Mi samot, mi worse according to the word of God. An hour, Mabuti na lang kasi nakarinig siya about Jesus. So, sadyang narinig niya ang about Jesus, faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Kaya nga nagkaroon siya ng panampalataya sa Panginoong Yesus. At sabi niya, Kung mahikap ko lang ang iyong sidsid -sid siyang sarina, Mamaayo Diyog ko. Iyan ang ipangulong. Mauna! Sa diyang gihikap niya ang sidsid -sid ni Yesus, Iyang nabati, nga na siya siyang sakit. Na huwag tangang iyang sakit. O si Jesus nga wala mahibalo. Mingon si Jesus sa mga tinon, Who touched me? Kinsay mihigap na ko. Mingon ang iyang mga tinunan, Lord, baga ang mga tao nga nagbusisok na miduol ka nimo, Unya, mangutan na ka, kinsay ni nimo. Mingon si Jesus dun ay nga migawas sa akong lawas. Tanawara. Mugawas ang gahum ni Jesus kunikaw ikaw mo tuu nga siya ni mo, Yes! Mutulang ka! That's why Jesus said, only believe! Walang hayahay ka itong kinabuhi. Why problema? Why sakit? dagdag kwarta. Kasi si Kristo ang makasatisfy sa itong kinabuhi. Ingon niya, but God who richly provided us provides us with all things to enjoy uh, instruct those who are rich in this present age not to be arrogant or to, st to sit their hope on the uncertainty of wealth but on God who richly provides us with all things to enjoy. Makahatag ang Dios sa tanang butang aron kita malipay. Amen. Ninduta sa atong kinabuhi. Mo maginang realidad. No? Mo na ang tinuod may buntag kang loose jolly may bunta kay Yunida Sabati Bati Hagos Teresita Regala magpagandang gabi Pastor Juri Katarata may bunta Melo Nabales may bunta Rosel Torres Nakabalan may bunta Melo Nabales good morning o may bunta kang Chipri gumamu. Russell Torres na kawalan. Og may buntag kang Janice sabi. Og kang Melo Nabales. Og kang Solar Jubilin Lopez. Lelo Adelpan Naba. Pastor Kaslam Shalom. May buntag No? og o kang sister fi ka inoy no mayong buntag o may buntag sa ni Janice Sabio good morning good morning o kang rains padigos mayong buntag sa atong mga igsoon o kang Ruli Muntiron Roldan good morning salamat kanimo dia ruli og kang uh, Okay, mana mana ni. Okay, selamat. No, selamat satu mana Isuun Mayung buntak, mayung buntak pada yang tak isu ono. Ukang dunia dingson, joy dingson, mayung buntak. sa tanan. O salamat, Teresita Regala, gandang umaga, Pastor Kaslam, nanood dito sa Manila. O. Oh. Okay, salamat sa atong mga energetic na kanunay na kasunod ni programa. Gargar, Aurora Gargar, may buntag, Ruila, Aras, may buntag. No? Orang Miki Angelika Main buntang orang Pastora Bibian Lee Sardo Good morning Geraldi Artau Main Ria Ai Layam Good morning No, sa atong mga igsoon salamat kaayo og kang Merlin Naiga Salabi Good morning. Salamat, salamat. O kang Regren O Campo, mayong buntag o kang Emilia Pin Albarico, mayong buntag. Okay, padayon tayo so, igsoon mo na nga ang Dios dili siya makalimot sa atong gibuhat. No, nya di ta mo salig aning bahandi. No? Dili arang makalipay nato ingon diha sa Diyos ta nga nga muhatag ka no, oh pa sa binisaya pahimang nui ang mga dato nga dili sila magpaytas on o dili magsalig sa bahandi kung dili sa Diyos kay ang bahandi dili makahatag o kasiguruan hahay kasi guru ang pandi an ang Dios sa walay sukod, ha, wala, Unlimited limited walay sukod, naghatag kanato sa tanang aron kita malipay. manatungkina kinabuhi hindi malipay yung tak. super hayahay. Hay. tungod kay Dios tara nagsalig sa Dios, Ug ang Dios na minaw sa ating mga sinasabi. Naminaw siya. Muna usahay, muna giingnan ako sa mga isyente kaniyan Kita, no, labi nani ni mga ginikanan, mga inahan, mga mother. Uy, unsay atong kanon ugma. Unsay atong lungagon ugma. Ah, samanta. Ah, puros negatibo. Puros negatibo. Muna nga ang imong mga bag bagi sulat na sayawa o ang yawa magapahinumdong kanimo sa imong mga negatibo nga mga pulong mo na imong dawaton ang imong gipamulong so kay ako na naman mo na ang akong baba puro sayahay walay problema daghang kwarta so may gani pud kay ambot unsa hiuna-huna sa akong anak si Dara nga siya manggud ang akong makuyog sa mga Bible study. Kay siyempre, ang akong misis nagabantay man sa tulong ng kanat. So kanunay kong miingon sa Bible study nga, kaya ay gini mga lagad sa ginoo, wat sakit, wat problema, mas manita. Pero sa tinuod yun, inig-uli yun, na mong magbaklay kay may kwarta. Doon ay kwarta namo nga piso, ipalit kini ice cream ni Dara. Malipay na si Dara baklay lang tanag kay piso raman itong kwarta. Pero ang akong ba, ba, hayahay. No? Ang Diyos naminaw. Naminaw siya sa akong Bible study. Ayahay kay mga lagad sa ginoo. Dili na ko isugid nga wala ko'y kwarta. Usahay, ang atong isugid, ang atong bulsa nga way sulod. ang imong isulti o sige sa pulong sa Diyos. because God is watching over his word to do it to perform it Muna yung yang buhaton Muna, among you change ang among panghunahuna ang among mga sulti na ikaw sa ang akong anak nag iskula diha sa moods ingon si Dara mata kay ko kwarta ma ingon ako misis daw nak Dagan kita kuat Nan dagan mangga kuat ta manganung dilik kawan muhatang. Mau bitau ngadili ku muhatang ni mo ke dagan tag kuat ta. Tut ke kabalumi buhi kidabuhi anai anay gahumsam dila. Among dawaton ang samputanan sa among gipamulong. muna nagingon sa pulong sa Diyos, Hold fast your confession because He that promised is faithful. Okay, may abot yun ang perfect timing nga super hayahay na. Sa una, why mo tuun ako? Nga pasto, yam iran nang ko tungod kay gitanaw niya ang akong kahintang. Apan karun, nabali na. Mayingon na sila ka Pastor Kaslang, pwede ba nga magtudlo ka ka na mo? Matagbulan lang? Wala na ko'y panahon. I have no time to teach you. May pag mo mo. Kaya kung mo masabtan ninyo ang kamatoran. Muna ang uban, mga leader na kamot nga masapian, naning kamot o email-email aron suportahan sa mga Amerikano. Maayo mana na. Kayo mo manay mong pagtuo. Pero the best good kaayo kung sa Diyos tamo salig. Kay super hayahay ang atong kinaboy. Super blessed kayo. Super victorious ang atong kinaboy. Mabitaw nga si Pablo nag-advise sa mga sapian nining panahon na karon aron dili magpagarbo o dili nila ipahimutong ang ipahimutang ang ilang paglaom sa bahandi nga dili makatabang apan sa Dios nga dato nga makahatag kanato sa tanang butang aron kita malibay mao no, na so sa diyang na, na ko ang mga pastor ingon siya pasukaslan kami mituon na nimo nga pinakadato ka nga pastor. Si? Ayari sila mito. Nga ilang na nakita ang akong kahimtang karun. No? Ako silang giignan. Abin mo iksoon sa pagbalin ako sa result cheater, wala ko'y 300,000. Wala ko'y 100,000. Apan ka naging umay ang pulong, only believe. So, diyan ako na-realize. Ngakon mo at lang ka sa pulong sa Diyos, mo naging umay ako sa mga isyadyante, lukso mo. Duhara'y padulungan ng mulukso mo, mulutaw ug dilik mulutaw. Mulutaw. Napan ko na mo'y pagtuo, mulutaw yun mo. Muna, nindot o gayahay ang atong kinamuhin. Nung nagingon ako sa mga isdyante, pag, pag, baga, bag, baga, baga, baga alam mo dagway, total baga bitamog dagway. No, normal yun na, nga kung kita mo abang og building, maningil ka ng tagiya iya kung di ka mabayad. Ang imo lang buluhaton nga pabaga si mong dagway. No? Pero di ka mulukso, magpabilin ka diha sa wilderness. Wilderness. Iksoon Higala ang Dios naghulat kanimo nga mulukso ka kay iya kang saluon. Kung di ka mulukso, di ka ka saluon. <laughs> Nindot kayo nga itong kinabuhi. Ang requirement lang sa ato sa Dios only believe. Diha ta mo salig kaniya. Una nga giusab na mo ang among mga pagsulti sa duha na katuig si Dara akong gisultihan ang akong anak Nak, ayaw na akong tawag papa Kaya, pobre tawag na akong daddy kay datu na ta nindot kay sultian ni mga bata kay dali ra mo tuo oh. dali ra ni mo talo taluan hello so sa dihang mi Antomis Uban sa kung asaw, kay usap po may anak, pinangga kay siya sa mga pagumang, sa mga uyuan ugayaan, o gayaan o sa iyang lola. Ingon na ang yang lola. Naknak! -nak! Dar dar! Lahit na lagi ang imong mga pagtawag sa imong daddy. Ingon na yun si Dara. Lola, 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 dato na good me. Muna nga daddy na ang akong itawag. Si Dali ragyud mo ang bata imong sultian. Pero kini mga tiguang nga Kristohanon sultian nimo Mureak No? Mureak Pero kini mga bata nga Kristohanon bag upang nahimugso bisan pag imong imong ihungit nga magahing pagkaon mud, muka mukhaon mo pero kini mga Kristohanon nga tiguwang na, na tiguwang na ilang kinabuhi, walay lamik, kalapait. Dili mo dawat. ilang kinabuhi, kalapait, masakit yun pag yun, wa pag kuwarta. resulta. Tungod kay kada lihok, wa'y kuwarta. Kada lihok, lisod. Yung unang yawa, amen. na, Nagutay, nagutay, accuser, Satan. He accused us day and night. Muna ang ingon diya sa pulong sa Diyos sa Isaiah 43 verse 26. Isaiah 43 verse 26. Nag-ingon siya. Put me in remembrance. Let us contend together. State your case that you may be acquitted. Matod pa sa Isaiah 43 verse 26. No? Put me in remembrance. Painumluman mo ako. Managdungan kita sa pagpangalupo. Ipag ipagula ang imong katarungan. Aron ikaw pag matarungan. See? So, imong pahinumduman ang Diyos sa iyang mga saan na minaw ang Diyos. No? Sabi gitrain niyo ko sa ginoon. Aron po, magatudlo ko sa tanang mga pasto sa tibok kalibutan, kung saan nga hayahay. No? Nay, panahon, nga giingnan ng ko sa tag-iya sa balay nga mong giabangan, pastor, one year na lang, wag yung kakaabang. So, say, akong giingnan, never mind, ma'am, God will provide. So, medyo ko, yun ang tag-iya. Pero sa dihang paglakaw tagiya tag-iya, nag ko sa kong papa. Talagaan, ni ani ang tagiya na ningin abi nang kog imo nang gibayran padagan kayo nay belo bay kang boy trabaho ang akong trabaho mabot, ang pagwalis si mong pulo no ang ingon ni mong pulong faldegan ay mo kabalaka, ka no Unang wala jud ko mabalaka kay imong pulong nagayngon hinungdumi ninyo kini nga sa diyang lutuson mo, ako una ang unang lutuson, ikaduharata. rata. Nga, Lord, kayo amang kukabayan, kinsay unang maulawan, ikaw, Lord, ikaduha So, naging unin mong pulong nga mo salig, kanin mo di ka maulawan. So, gyalaw sa Diyos katong panghitabo, panghita mo. Ah. Pero ang Diyos nagbuhat, nagdalan, aromasulbad ang akong problema. Yalaw sa Dios ang tanan, aron ko magat comfort sa mga tao nga ingon ana ang kahintang. Dunay membro na ko nga nagingon pastor kaslam. Abangi kong ampo kay tulong na kabulan wa ko kabang. Ay kagamay. Ako gani usa ka tuig giing nang ko sige ko kabang. Pero ang Dios naghimog milagro. Yalaw ang tanan, all things work together for good to do sulap so kaya nga itong time, niabot na mag-aampo ta. Ay, kalimot, magkita ta karong alas nebi. Diri sa Kapistrano, Muntalban, Muntalban, Kapistrano. Pili ka buntag, baka hapon, sapon alas tris. Karong buntag alas nebi, magkita ta. Let us pray, God. Salamat sa mga pulong. Nga imong girimain ka na Lord. Salamat nga ikaw ang Diyos. Nag-record sa mga butang nga among ginasulti. Ug salamat Father sa imong pag-bless sa tanang listener from the North South West as thank you sa si mga dugang katabon kay sa nunda nga nagakoral kanila nga bisan asa sila karon magtrabaho magnegosyo mo bahay og mo simba karon buntaga shift lang kinabuhi Ug Lord salamat sa mga igsoon nga imong sa lang laing mga dapit ang laing lugar Salamat Lord nga mobalik kini silang palo 100 fold 100 fold ay pre father Ta times 3 ang ilang income Salamat sa people na mong ihatag ka na. Salamat silang kinabuhi. na mong gigamit to reach out billion, billion souls. Nga sa dilip pagkamubalik, Lord Jesus, salamat sa mga kalag ngayon mong ipadala. There sa World word of God, speed and life, Pastor Alfred sila among tuluan. Huwag salamat din kabuntagon na kanunay na po may magdawat sa bulawan o kwarta. All the glory belong to your Father. In Jesus' name we pray. Amen. And God bless you.